diha nang laay ron napita. Kay so far ba ang primerong hearing katos Madriaga mo i-present mahigalawa gid matandog ang publiko adto. Prangka-prangka pag-istorya ha. Wa makatarog kay katos Madriaga hilak-hilak masagud to mahigalang may angang hilakan. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people, peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang House Committee on Justice mopadayon sa katapusang adlaw sa impeachment proceedings karong adlaw aron i-determinar kung doon na ba'y igong basihanan nga dadto na sa plenaryo ang reklamo batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Hangtod doon mahigalawa pakakita sila igong basihanan. Atong i-discuss ron butaga mga kaigalaan. Unsa man nakita na ninyong probable cause o pa ya? Unya unsa man ning hitabo mahigala kining bank secrecy law ato ning appeals to discussion karon. Unsa man ni dunay katungod mahigala nga dili ipakita, dili mga kaigalan i-divulge, dili ibutyag kanang mga transaction diha sa bangko ug uban pa kining sa AMLAC unsa may nahitabo niini. Dili ba kung imong ibutyag ang AMLAC nahitabo nga nabutyag nimo ang bangko mga higala sa usa ka tawo? Unsa man ni illegal ba ni under sa bank secrecy law or dunay mga exception ani kung dunay mahigalay impeachment cases? Na mo ni dakong pangutana mahigala kay dunay mga exception unless dunay order sa korte. Now, unless dunay impeachment. Kining impeachment, ang impeachment court ba maoy mo hatag mahigala og kamanduan or bisan i-initiate pang impeachment diri sa ubos balay balaoranan. Ato ning isgutan ron mga higala para ma-fair na to ang discussion labot ani o mahibaw ta mga kaigalaan ang ato mga kaigsunan unsa ang dagan sa mahitabo karon nga hearing dito sa House Committee on Justice. Kay karon ang katapusang hearing matod pa nila pero pata mahibaw og ilang i-extend o may magbuot na nila mga sukit dig paminaw. Straight to the point. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Straight to the point. Now, karong adlaw mahigala maoron ang last nga hearing sa House Committee on Justice labot sa impeachment case batok mahigala ni Vice President Sara Duterte Carpio. Nya atong isgutan mahigala with all due fairness para makabantay tanan mga kaigalaan ma-DDS o ma-anti-DDS atong i-discuss mahigala ang balaod with all due fairness aron nya makahibalo sa process no. Nakahibalo naman ang uban pero atong dugangan pa og discuss unsay mga posible nga mahitabo karong adlaw unya mag-manage sa mo sa inyong expectation no. Kadto mga DDS o anti-DDS manage sa expectation kay kining House Committee on Justice ron doon na sila mga himuon mahigala bisag unsa ba kay ilang himuon ron kay last day man mo na ilang giingon no. Although di pa ta kasiguro kung last day ba gyud kay pwede ra po na lang i-extend o moingon sa wa pa man mahuman na mo lang sang i-extend no. Narana nila mahigalas pagkakaron kay wa may TRO nga order gikan mahigala sa labawong hukmanan no or sa judiciary gikan nga paundangon sila or dunay temporary restraining order. So kung wala mga sukit di paminaw magkapadayon lagi na sila no sa ilang pagahimuon. Mo na nga karong buntag another hearing karon no anya atong isgutan mahigala ang mga manghitabo karon og labaw tanan kining sa bank secrecy law unsa man ni mga kaigalaan kay si Attorney Mans Carpio ni file naman og kaso mga sukit di paminaw unsa may effect ani sa nagpadayon nga house investigation. Unya ang house mga kaigalaan kumusta man kadtong sa BIR mga higala nga mga dokumentong gidala ila ba to maukban or dili ba? Kining bank secrecy law unsa may mahitabo ani no. Unya unsa man to katinuod nga by May 4 ila nang i-adto sa plenary para butuhan na mga kaigalaan kining impeachment complaint batok mga higala ni Vice President Sara Duterte. So daghani niya unsa may mahitabo niya o matransmit na sa Senate doon na full blown trial dito sa Senado. Makakuha baka mahigala og number or dili. Mo na dakong pangutana kay ang impeachment is sui generis nga proseso. Attorney Rufil Fernandez Banyok.
Attorney Rufil Fernandez Panyo. Straight to the point. Sa pikas bahin mga kaigalaan, karong adlaw mauna ron ang pagpahigayon mga higala sa last day sa House of Representatives Committee on Justice hearing labot mahigala sa kaso ni Vice President Sara Duterte. Unya human ani mao ni ang ilang initial nga nasulti by May 4 indikin sa Lunes, no? Ilan ako nung isa ka nga to sa plenary. Kining maong impeachment complaint butuhan ito sa plenary, magkuha lang og 1/3 votes. Kung makakuha nag 1/3 votes, ilan na ning ipasa ngadto sa Senado alang na sa full-blown impeachment trial. Straight to the point. So unsa may mahitabo ini mga sukit tigpaminaw atong tagag pagtagad ha kay karong adlaw ang ilang i-present ron sa House Committee on Justice mao mga higala ang threat matud pa batok ni BBM nila ni First Lady iguman ni kinini ang Martin Romualdez katong threat mahigala katong pagpanghulga kuno matud pa ni Vice President Sara Duterte. Unya lain pa mahigala malagmit katong sa BIR ila sa tong balikan mga sukit tigpaminaw katong mga dokumento nga gipasa sa BIR ngadto mga kagalaan sa House Committee on Justice ablihan ba to or dili ba ablihan. Unya unsa may effect ini mga higala nga doon na nagipasakang kaso si Mans Carpio labot ani mga suking tigpaminaw unsa may mga mahitabo ni ani ron. Okay, so ato i-discuss mahigala og with all due fairness kining maong mga dagan sa impeachment mga suking tigpaminaw. Now, ang House Committee on Justice tuloy-tuloy gyud ang ila mahigalang hearing. Gumikan kay wa man mga higalay bisan pa man gi-question na nga dunay mini trial nga nahitabo, gi-question na mahigala for as long nga wala mga higalay TRO nga kamanduan mahigala ang Supreme Court, mupadayon na kanang House Committee on Justice. In fact, mahimo nila mahigalang ilala ng pangitaag pamaagi din ha, unsa ilang mga pamaagi day pwede na himuon. Ngano man kanang House Committee on Justice nga level wa sagay malagmit gani ilang gibuhat tanan na diha ron. Ilan na lang gi-anticipate mahigala kay kung ngadto sa Senate kining ilang giyagyag sa House Committee on Justice kung atong masabot dili na ni Yano lang kana na ang pagpangitag probable cause indikin. Di ni Yano pagpangitag probable cause. Tuyo gini mahigala nga para gyud nga makakuha mga higala og pag-squabble sa publiko, makakuha og simpatiya mga sa publiko batok ni Sara Duterte og madaot sa gid Sara Duterte mga sukit tigpaminaw. Kay kana gud mga higalang uban nga mga aspeto sa ako nang ginaingon medyo immaterial and irrelevant naman pero ila man gipang-apil. So ang salaktod ni pag-istorya ang tuyo ini nga gigamit ni maong forum mga sukit tigpaminaw aron iyagyag nga unsa mahigala ni si Sara Duterte og madaot siya ngadto sa mga tao. Straight to the point. So karong adlaw tiwasan pa ron, no? So kamong mga taga DDS og anti DDS, doon na mga mahitabo ron, either makalipay ninyo or makaguol ninyo, manage your expectation. Straight to the point. Kay mahitabo nini mga higala, mismo kining gisubmit sa BIR og ilan ning ablihan mga sukit tigpaminaw mahimot lang ng ablihan day. Kinsa may magkapugungan na nila diha mga sukit tigpaminaw pangitaan na nila grason. Nga kunuhay mangitag rason nga for the interest mahigalas publiko, ang transparency mao ni mauna. Mayon na sa mangita niya wa may makalalis anak nila diha. Wa may maka-object. Kaysa ako nang giingon dili man ni mga higala fair kining trial, mini trial, nga gihimo mahigala sa House Committee on Justice. Kay balikon ko, wa man si Sara diha. Giimbitar si Sara mahigala, di man sad mutunga mga sukiting paminaw, kay naapon sa iyang kaugalingong rason nga non dili sa mutunga. Unsa may rason ni Sara nga di mutunga, kay naka-experience sa before nga nahimo mahigalang magbuot niya mahigala ang mga congressmen kanu sa ara siya patingugon or dili. Mao mo gani may tabo mahigala kay naman sa ilang kaugalingong house rules. Ang mga abogado sab ni Sara mahigala di pud mutunga kay di man ka makaparticipate sa dinha mga kagalaan og fair and square. Why? Because ang mga lawyers ari raman sa likod mahigala sa ilang mga invited mga higala nga mga guests. Dili ka ka-object, dili ka ka-cross-examine. So muna nga ang mga abogado ni Vice President Sara Duterte puslan man nga inana ninyong gihimo, kuwato na mo og maabot na mahigala ang full-blown trial dito sa Senate. Straight to the point. Mao na nga mas maligre kung tuon na sa Senate
kay at least both parties mahigala patas ang treatment kay ang mga senators mao na may judge mga kagalaan. Although naagya po yung mga politika nga mahitabo, pero at least og doon na mga ebidensya nga i-present mahigala, mahimo maka-object ang Defense Council mga sukid tig paminaw. Unlike karon na apa sa House Committee on Justice. So kining hearing karon padayon gyud ni. Kani gani mahigalang gi-submit sa BIR nga mga dokumento malagmit pwede ning ablihan nila day. Pwede nilang ablihan. Bisan pa man og miingon ang balaod sa National Internal Revenue Code, ang BIR mismo nga giimbitar mahigala ni ingon gyud nga dili na pwedeng ablihan because naa sa balaod. Nga mahimo lang nang maablihan kung dunay order gikan sa korte. Wa may order sa korte. Pero ang another mahigala nga kinini ang exception diha nga kung dunay legislative hearing in aid of legislation, pwedeng ablihan. That's the first requirement. Ikaduha, kinahanglan nga ablihan sa in an executive session. Straight to the point. Duha ka conditions ha, duha ka condition day. Pero pwede ba na nang ablihan? Ilara na himuag istorya na mahigala nga mas importante ang transparency mo ni mo una ngano man nga makaabli man, no? So kini malagmit pwede kung ilaning tuyoon gyud mga sukit ti paminaw bisa pagsupak sa balaod. Pwede nilang ablihan unya, pwede nila mahigalang himuan lang og istorya nga concern sila sa Pilipinas. Mas labaw ang ilang concern mahigala nga transparency kontra mga kagalaan sa dili i-divulge na according sa balaod. Straight to the point. Now, wa man mahigalay ang mahitabo ana mingon tag illegal but moadto pa kas korte. Moadto kas korte para siya may musulti kung illegal ba ang gihimo sa House Committee on Justice or dili ba. Tanaw no ni, tanawa karong adlaw pwede nila ni mahigala nga mutahod sila sa balaod. Kay under sa National Internal Revenue Code, di pwedeng ablihan unless there is an order from the court. Na di man sila korte. Now, ikaduha, ang exception may gala, legislative hearing in aid of legislation. Di man nga kining maong hearing, dili ni in aid of legislation, impeachment na ni mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Din ang trabaho sa House Committee on Justice, pagtanaw lang kung doon na ba'y probable cause. But, sa ako nang giingon, mahimo man lang himo ang istorya day nga makaabli magani mig legislative kuan lang investigation kani pa ba hinoong impeachment Straight to the point. nya sunod executive session buti pasabot mahigala nga dili ni yagyag sa publiko mao na mahigalay nas balaod pero kini mo mga congressmen pwede gyapon na istorya maghimog istorya nga yagyag tanis publiko kay kinini ang transparency man mo ni mo una no official ni Sara pwede ra so muna nga kadtong mga DDS o dili DDS na ay mga manghitabo karon manage your expectation kay for as long nga wala manghigalay TRO ang korte mahimong himuon sa House Committee on Justice kutob silang himuon pwede nilang himuon mga higalas pagkakaron. Straight to the point. O diskumpiyado mo na as balaod na didagan mo korte pabuton tong korte unya ang korte kini pa man pud maka-decide dayon. Nya di po ta makabasol may gala Supreme Court nga di maka-decide dayon kay busy sa ng Supreme Court no daghan kong mga kaso sa may galang giatiman. So may tabo ani ron pwede na lang himuon tanan. In fact, kini bitaw sa bank secrecy law mga higala. Kini bitaw sa AMLAC mga sukit tig paminaw bisa pag moingon nga di man ang bangko may gipatawag ang AMLAC man. Pero kanang mga data sa AMLAC gikan na sa bangko day. Pero ngano man nga mahimo mang inana bisag kaning secrecy o bank deposit mga sukit tig paminaw kanang balaura unsa man ang balaura mahigala nagtinguha na nga kaning mga depositor sa bangko pag encourage mahigala pag avail sa banking system imong i-deposito imong kwarta sa bangko magkatabang po na sa ekonomiya nga mutuyok ang kwarta mga kagalaan kay ngadto sa mga Muslim areas day o kanang ubang mga politiko di man lay isud bangko no so mo man na may mahitabo mga sukit tig paminaw ang ilang pagabuhaton. So ang ato gi-encourage nga isud sa bangko. But kung once mo sud kag bangko 500,000 pataas maigo sa ka sa monitoring sa Anti-Money Laundering Council. Sa AMLAC no maigo sa ka sa monitoring kay every 500,000 pataas kuan mo gina monitor man. But dunay secrecy nga dili gina basta-basta mahigala nga itugan. As a general rule
bisag kinsa nga depositor sa bangko, why pwede nga mahibaw pila imong deposito sa bangko. Kay daghan mga rason na mga kagilaan, doon na kay mga businesses panalitan, delikado man ka o mahibawaan kay pila imong kwarta. Pwede man ka mahigalang subject ang tulison kadiha. Pwede sad nga kana imong mga anak nang eskwela daykin, pwedeng pangkidnapo na dito. Ipalukat. Kay naa man ka ikalukat di ay mga sukit tig paminaw. Straight to the point. So daghang mga rason, no, mo security ug uban pa mga sukit tig paminaw, unya ang imo sang manikid ka sa publiko. Once manikid ka, dunay daghan pod nga mga lain-lain nga mga mahitabo nimo ana, no? Mo na nga bisan ang mga businessmen, dili na sa basta-basta mahigala musulti kung naa ba say kwarta o wa. Mo kanang mga insect bisan nakaginansya na magsige lag ingon kanse. Doon na po mga higalay uban god nga mga empleyado or baka mga imong mga sakop sa pamilya nga mo abuso mahigala kung tan-aw nga daghan gyud ka kwarta. Mahimo pa kang bati day, mahimo pa kang dautan. Daghan ka kwarta na maday kay kwarta di man kang pabaylo. Mo na nga di na basta-basta nga i-divulge unless there is an order from the court. So ang exception na mahigala kanang bank secrecy law, dunay kamanduan gikan sa husgado. Na pangutana ni doon na ba'y kamandoan sa husgado ang tubagwa. Pero ikaduha may gala nga exception din ha kung doon ay kaso sa impeachment. Mao na sa ikaduha. Straight to the point. So mahimo nga moingon mahigala ang House Committee on Justice. Appeal man sa exception. Appeal sa exception kay doon nag-impeachment. Kay og moingon ta may gala impeachment, unsa man kay korte man ang gisgutan mga higala. Ang exception korte man, regular court na. Pag ingon impeachment, unsa man, impeachment court ba? Ang buti pasabot sa ito pa ang Senate nga mo convene mahigala as impeachment court mo dunay gahom pagsubpina sa mga bangko or ang House Committee on Justice mahigala total impeachment man gyapon ilang gituki. Nag-initiate man lang impeachment. Mahimo sila makasubpina mga sukit tig paminaw, mahimo maka-divulge og mga butang nga covered unta sa bank secrecy law. Straight to the point. So kana mga puntuhan na is a gray area mga sukit tig paminaw. Na samtang gray area na makahimo ra gyud ang house ana, no? Kini atong evaluation may gala klaro-klaro lang ba. Bisag kinsay naminaw na to ron madidiis o madili didiis, mao gina sa balaod. Balikon ko dunay bank secrecy law. Kanang bank secrecy law dili pwede na nga i-divulge. Dili pwede may galang iyagyag, ibuyangyang sa publiko ang mga data nga naa diha, labi na nga naa pud tay Data Privacy Act mga sukit tig paminaw, di gyud pwede. But ang exception kung dunay order gikan sa korte. Mo nay una. Ikaduha kung duna may galang impeachment cases. Na sa to pa, kining kang Sara, pang question ani may gala, kining House Committee on Justice, korte ba na sila? Ang tubag dili. Na-appeal ba sa exception considering nga dunay impeachment? Gray area. Gray area. O adto ka sa Senate na mga higala, panalitan sa Senate na, wala na question ang dapita. Kaya ang Senate mahigala, impeachment court man mga sukit di paminaw. So mahimo magkasupina sila. But diri sa House Committee on Justice, medyo gray area pa ni, kaya ang trabaho gud sa House Committee on Justice, pag-check lang kung sufficient in substance ba, sufficient in form ba, sufficient in grounds ba mga kigalaan, o unya doon na ba'y probable cause. Kana raman maoy ilang limited man sa diha, di man ni unli. Kining House Committee on Justice, pero ang gihimo nila karon ala burak na sa taman sa ginhawa mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Yang nganong na inana magkana mga higala, no? So kining dapita mga kigalaan, kung imong matanaw, both sides dunay katarungan. Og maminaw ka mahigala sa defense, may gusto lang nga dili pwede nga ablihan ang mga bank accounts kay doon na tayo bank secrecy law. Nakalapas taas bank secrecy law. Kay ang balaod nagklaro man nga only the court can order. If there is no order coming from the court, dili pwedeng ablihan. Dili pwedeng ibuyangyang sa publiko. Ikaduha, impeachment mga higala, pero kanang but ipasabot sa impeachment, ngadto na sa impeachment court. Meaning, ang Senate, mo doon na mga higalay makasubpina ana o pwedeng maka-divulge ana kanang pulong impeachment case referred na ato sa Senate. Pwede man ilang ingnon day. Og abogado kang laban ka mahigala nga ring Sara. Pero og ari ka mahigala pod sa kanana ang mga congressmen, mahimo sa kang moingon mga sukit di paminaw nga ang exception korte. Tinuod na dili korte ang House Committee on Justice.
But ang second na exception is impeachment man. Unya kini nag-initiate na mag-impeachment. So gusto na mong matanaw nga mauna kay aron makakita mig probable cause. So muna nga amo ning gihimo. Sa laktod nga pag-istorya dunay balaod, lalisonon siya. Kay case of first impression man. Ha? Mahimo may galag mo ingon niya, impeachment court gyud pasabot ani. Pwede mo sala mo insist day. Basta ingon diyang impeachment. Ang amo ana nga nag-initiate man mag-impeachment diri sa ubos balay balaoranan. So maglantugi na subject for debate. Unya karon ug maingon mahigala mga abogado nga dapig sa mga congressmen. Impeachment pa sana maghimo. Di appeal na ni sa exception. Unya ikaduha kada na ang nangita may probable cause. Ha? So laylain mga higala og kwan. Naadiha dapit ang lalis mga sukid tigpaminaw. But in the meantime, dunay katarungan ang both sides. In fact, ang mga abogado mahigalang VP Sara doon na sa katarungan. Ligon ang ilang katarungan kung mo-argue sila ani kani nga punto. Ligon sad ang katarungan mahigala sa House nga mga congressmen kung mo-argue sad sila mahigala ilang gining himuon day. Ha? Nadali ra man na butang-butangan nila theory nila diha nya kunoy mangisog sila mangugat yung hanuhay nya maingon nga mao ni ang taong bayan mao yatong palabihon. Na mahimo ba na nila ang tubag mahimo? Ngano man? Wa may order pas korte. So kana nga gray area i-question ko na napita. Mahimong i-question na asa man gyud dapit ang muigo ang exception to the bank secrecy law. Kanang pulong impeachment asa man na ngadto na ba na sa Senate or ari pa sa House Committee on Justice nga level. Straight to the point. Siyempre kung mga abogado ni Sara maingon ngadto sa Senate kay mao man to impeachment court. Dili man impeachment court ang House. Nag-initiate man lang sila og impeachment. Ang exclusive rights, exclusive power to initiate impeachment naa sa House of Representatives. But ang exclusive rights mahigala power to try impeachment cases to sa Senate. So ang abogadong Sara mag-argue ana, pwedeng mangugat mahigala sayop na inyong gihimo. Abogado po mahigala sa mga congressmen mingon po klaro man na, nga naay giingon nga ang exception korte. Dili mi korte, yes, we admit. Pero ikaduha ningon mag-impeachment. Wa man sad magsulti nga sa Senate ba na or sa House. Wa man iklaro. So wa maklaro, so gray area. Nga gray area atong i-question to Supreme Court. While naa day, sige atong i-question Supreme Court. So samtang i-question dito dunay pending case sa Supreme Court. Samtang pending pa na, wa pa man po'y TRO, sa mo padayon na mig-amo. Manay mahitabo diha mga sukid tigpaminaw. No, so sa laktod nga pagkasulti bisan kining gitabon-tabunan mga higalang gisubmit sa BIR kung ilang ablihan ni karong adlaw mahimo nilang ablihan. Prangka lang pagka-istorya ha. Mahimo nilang ablihan. Ang argument sa abogado ni Sara moingon, dili pwede nang ablihan because under the law. Namang gisbalaod. Mo bitaw na nga ang BIR commissioner niingon dili pwede ang ablihan. Mo na nga ilasang gistadihan sige ayon sa nagablihi. Mo nang wa maablihi. But karong adlaw pwede ba lang ablihan na or dili? Depende unsay mahitabo. Pangitaan na nalang katarungan mahigala kung ilang ablihan yun alay. Ilara na himuan og katarungan mga kaigsunan. So ang abogado ni Sara moingon gyud dili pwede nang ablihan because naa kana sa National Internal Revenue Code naa gyud sa balaod nga dili pwedeng ablihan unless there is an order by the court. That's number 1. Number 2, pwede siyang isubmit sa House or sa Legislative Department sa mga congressmen or senators kung mag-conduct sa investigation in aid of legislation. Ang question, di man in aid of legislation ni Ron. Di man impeachment naman Ang inyong trabaho, dili man in aid of legislation, ano yung particular hearing. Ikaduha, in aid of legislation, but kinahanglan kung maablihan siya in aid of legislation during executive session. Dili na ibuyang yang sa publiko, daikin. Executive session. So, doon ay enough reason ang mga abogado ni Sara o mo-argue sila, sakto ba ilang argument? Sakto. Pero abogado sa mga higala na speakers, mahimo po maingon nga, kini naman sa balaod, National Internal Revenue Code, nga dili pwedeng pablihan. Pero maingon man po nga pwede basta ang in aid of legislation. Kining amo, kuan impeachment ni, pero sagol po ni in aid of legislation.
Isa may mabuot nila inakin. O moingon sila nga actually kini amo impeachment ni pero sagol sad ni in aid of legislation. Dahil kaysa man ko na kuha nila. Maka-argue. Wa may maka-argue nila dito. Wa may makaingon. Oy, objection, dili na sa kuhan. Wala, sila mo'y hao diha. Ilan ang kaugalingong rules may galang ginagamit. Wa di makapalag nila. Prangka-prangkang pag-istorya. Kaysa mo argue. Nakara si Rufus Rodriguez mo argue usahay. Pero nag-voting mahigala mo. Butar ba si Gapon? Nya kanang rason mga higala maayo mga rason ni mga congressmen maayo mo himog rason mabitayin ko mas mayo og doon na nag-hearing sa Senate adto kita yung katag kay ang mga abogadong Sara og ang mga congressmen mo magbangga dito mga higala kay ang mga congressmen nga ni serve as prosecutors pero tan-aw nako din sa sugakod og trial gyud mangita na sa mga private lawyers tay ako na anticipate nako ha inikabot ngadto nga equal footing na ang mga abogadong Sara nanggigil na ba inikabot dito manguha na sa mga lawyers sa practicing tanawa ra. Pero si Dilima day mayo mo kuno si Dilima tanaw na may at least may ano to gyud. Unsa mahigala yung mga kalibre. Si Dilima as Jukno mayo man kuno sila, no? Pero tan-aw na ko manguha ning mga private prosecutors sad. Manguha ning mga private lawyers nga tabangi mi diri. Magpatabang ni sila, ha? Kay nanggigil to mga abogado mahigala defense nga sige para equal footing na lang. No, bitaw para nako mga kagilaan og mauho na kumbati na lang gyud sa full-blown trial. Para nga equal footing mahigala ang mahitabo dito sa Senate. To ang mahitaboan ni mga sukid tigpaminaw, inikabot mahigala sa Senate da dito maaligri na gyud. But in the meantime, nga wa pa sa Senate, ila man ang rules wa may magbuot nila. Bisa pag maing laki kang abogado mutunga ka diha wa gyud kay daganan kay sila may magbuot og patingugon ba kag di. Samo na ang ikaw abogado, practicing lawyer ka, trial lawyer gyud ka. Imo na nang anticipate imo tibang-tibangon di lang tamo kuan di tamo tunga di adto ta tubag sa proper forum. Adto ta sa kinani ang impeachment proper kay nganha ta masikwati ta diha. Pwede ko ka abogado ikapay sikaan diha. Pero sa pagkakaroon mga higala samtang sa pagkakaroon pa way makapugong anak nila gyud. Kini pirma-pirmahan man ni mahigala. I don't know say may tabo rong adlaw ha. Ako i-forecast rong adlaw. Pwede lang ablihan ni, pwedeng dili. O morespital sila sa balaod. Kay magbabalaod man sila, morespital sila sa National Internal Revenue Code, di gini maablihan. Kaya naman, klaro, magyod sa NIRC. Nga dili pwede nang ablihan. Igo lang mga higala, di pwedeng iyagyag sa publiko. Igo lang nang gisubmit sa BIR because ang BIR may comply sa mando, mga higala, sa House Committee on Justice. Ilang gisubmit. But ablihan nga makakita ang publiko, ibuyang-yang sa publiko, dili because ang balaod nang ingon dili. Ang requirements nga pwede na maablihan kung kurti na mo ingon nga ablihe. That's number 1. Number 2, kung dunay congressional inquiry in aid of legislation. Maura. Unya, og ugaling in aid of legislation, pwede siya maablihan during executive session. Ha? So, mo na argument sa mga abogado ni Sara. So, dili gina mablihan kung sundon mahigalang balaod i-argue ni mo na. Pero ari po ka mahigalas mga congressman, pwede man himo ang rason nila. Kay gano maay pod budag rason ni sila. Na di mawad ang rason ay. Di ka wad ang rason, pwede man sa moingon dai nga amon ingablihan dili mi korte, dili maigo sa unang exceptions korte. Ikaduha, legislative man eh. Legislative investigation man ang amo. Impeachment ni pero sagol pod ni nga legislative inquiry. Kining amo, doble ni among trabaho ron. Impeachment og unya legislative inquiry in aid of legislation. Ha? O, so muna say naitabo. Ikaduha, among ablihan, executive session. Adili lang executive session. Kaya among gusto ni may bawaan man publiko day. So, i-argue nila ni, pwede ragyod kayo, wa may mando ang korte. Ni daga na man Scarpios korte, wa pa man ma-desisyon eh. Wa may TRO gani. So, ilan ang himuon, kaya minsan may among posisyon. Nan kumuingon ang korte nga sayop inyong posisyon, di mo ingon po sila unya after pila ka buwan day nga nanay desisyon korte sayop day ang inyong posisyon di gid ito pwedeng ablihan, mingon sila nga nasayop day mi, naablihan na noon. So kini sagol ni Minaldito gyud. Na
aron mabuyang yang gyud. So ma-expect na lang karon ang mga DDS o anti-DDS na naidagha mahitabo rong adlaw. Nang kung maablihan unsa inyo makita dali okay. Ang sunod pangutana ana ron. Gihimo na nila tanan mahigala nga pag medyo doon na ba'y gipanghimo ba nga actually kung ako may evaluaton kuan na gyud. Kung ako may evaluaton ha ako lang gipresenta ng both sides ha. Pero kita mo evaluate ninyo medyo foul ba? Ha? Medyo foul ba? Pero ilang gihimo ni tanan dili ni mahigala pagpangita lag probable cause. Istorya lang kita klaro ba? Real talk ba? Real talk ba lang? Kay probable cause magipangitaan ni dugay ra dayo eh. So ang tuyo gani kana og probable cause magipangitaan ni dili na apilon tong hasta estudyante si Sara ilagyong gidaot. So ang tuyo gani demolition job gyud. Nga aron ang mga tao ang hunahuna sa mga tao mabrinwas lang inani di kadautan kini si Sara, inani kadautan kini mga Duterte. Ha? Nasama ni mahigala sa milabay nga mga inquiry nga i-demolish ka sama ni Manny Villar. Wa gyud taon nadaot gyud ang rating nga mudagan to sa pagka-presidente nadaot gyud. Gijo Marbinay, ilan ang gihimo ni Gijo Marbinay? Gihimo lang ng Villar. Dutlan. Kini si Sara may wa mo dutli. Wa ta kasabot karong adlaw ug unsa ni mga higala. Kay ilang man gihimo tanan gyud sa House Committee on Justice but ug ako may mo-evaluate prangka-prangka pag-istorya ha. Foul kining ilang gipanghimo. Pero wa may maka arang nila. Only the court can say nga dunay kakulian. So, samtang wala pa, this is a case of first impression man sad. So, bingo, sa amo lang himo ni gawas, una ay order ng korte, kung ay tiyaro, mo nami o may tiyaro. So, padayon nga sila ron. So, ilang ginahimo, tanan, himuon tanan. Ang dakong pangutana, dili naman ni impeachment nga ilang gihimo mga higala nga just for purposes of finding the probable cause. Dili na, prangkarang pag-istorya ba? Tuyo inigod niya, demolish yun, Sara. Aron ang mga tao, mahiluan ka huna-huna o ma-brainwash gyud inani nga dili maayo ni si Sara di ni maayo nga mahimong sunod presidente. In fact pagka estudyante pa lang gani ani nag kuani basaguliro ni dito nga nangita ni connection or makapasar dito sa kini ni ang San Agustin University no San Agustin College dito sa College of Law nila. Pero natubag lang itong Sara, itong San Agustin, natubag lang, every punto-punto, matubag lang. So muna, ang dakong question na ron, sa punto legal, patas-patas lang sa punto legal. Pag abot sa punto political, ang dakong pangutana, makatandog man sa supporter sa mga Duterte. Muna, dakong question. Kay ilang gihimo tanan, hasta foul gihimo tanan. Ang pangutana, inighuman sa hearing, natandog ba ang mga supporters sa mga Duterte? Kay kung natandog, asato pa, maingon sa worth it lang yun ang atong gihimo. Mahalag sagol foul pero at least na agyod. Nakapuntos kita. Ha? Pero ang pangutana iniron kung inighuman himuon ni Montana hastang kabuang himuon ni mo niya. Wa matandog day. Diha nang laay ron dapita. Kay so far ba ang primerong hearing katos Madriaga mo i-present mahigala wa gid matandog ang publiko adto. Prangka-prangka pag-istorya ha. Wa makatarog kay katos Madriagan hilak-hilak masagud to mahinga lang may angang hilakan. Mura ba na umutambong kag nay namatyan ba inday maniid sa kagamay nay namatyan og ang mga tagtungod perting hilaka. Ang anak kana nang hilak tanang kana bang emosyonal gi kayo ba palabi pag namatay mahigala nga kana gyung dakog nahimo sa katiling banday nang hilak tanan na bitaw nya ikaw sa kahilakon sa kakapil. Pero tanaw mo na namatay dito, ang anak, mga anak, ang asawa, ang wa gyud ang hilak bisag gamay. Nga ikaw di pa rin kay ikaw gi mo hilak. Punay gi wa matakdo na imong pagkahilak. Muna nay mamatyan mga kagilan magbantay sa tagamay. Labi na to mga kasagaran emosyonal kay mga babae gyud. Kini mga lalaki di man gihilakon ning lalaki. Labi pag kidnap kuan ka, kidnapper ka daan nga saban ni Madriaga kidnapping fraud sa na mahilak di ay. Ato lagi kato katawa ba? Katong first hearing wa gito katandog bisag gamay. Nang second hearing nakatandog ba? Medyo
Malagmit siguro. Pero ako pa ni Imruwa man matandog na na-explain man gud nga amlak, mao ni transaction. Ma-explain man gud nimo nga ang transaction lahi na sa salin. Ang transaction man gud, mudako ng transaction, it doesn't mean nga mo na imong kwarta. Ako nang gika-explicar diri nga kini ni ang covered transaction na kung 500,000 pataas. In fact, kami mismo diri naka-experience ta. Kanis Marisa Badges naka-experience ni because ang inyong mga donations atol sa Bagyong Tino o sa Linog dito man sold sa Bangkong Marisa. So pila may nasold sa Bangkong Marisa 4.3 million sa Linog. Pila man sa Bagyong Tino 3.8 million. Nya inyon day kamaris nagi ka ning kwarta haday. Pila may kwarta na nimo haday? Isagol ni. Dako ka kwarta. Mi kuha ko'y kwarta zero. Adi mi mo tuo kay mo na sa amlak. So simple kayo nimo i-explain. Actually medyo na atoy kuan ba. So ang ikaduhang hearing medyo o pasultion nimo mahigala tong mga DDS ming wa mi matandog attorney. Pasultion nimo tong mga anti DDS ming nga wa nagyod, natandog nagyod. Ha? Sige lang. Depende na ninyo diha pero imong adto sa ground makagilaan ususihon mo sa ground murag wa pitari day. Nakaron anong adlaw himuon tanan. Himuon latanan sa ila himuon. Bisan mga higala og arikas punto legal medyo dunay kakulian. Ala himuon lang tanan. Expected na mahigala nga mangitag katarungan na sila. Muna kamo mga DDS diha. I-manage your expectation lang yun manage your expectation. Kay nga no, pwede man ang himuan lang katarungan ra. Dali naman himuan katarungan nila. Nya imo mahigalang iplastada nga concern ka na di ka gusto kuan dili pwedeng himuong shield ng bank secrecy law sa corruption mo na daghan kag mga katarungan unya butuhan nila mahigala nagbuting anan nila dito kaysa may mabutar kuno supak nga pulos man sila kasinabot di mahitabo ana unsa ilang gusto himon mahimo ang sunod nga pangutana nako sa punto legal do na mahigalay ibutan ta lang patas-patas pag abot sa punto political naka damage ba ni Sara o wa mo gito at the end of the day mamuti mo tan-aon. Kay once kini mga higala maka-squabble ni, madaot si Sara mahigala makaingon angay na gid nga impeach, angay na gid wa nagi angay din nga mahimong vice presidente padayon og labi pa angay ning ma-disqualified, di ni pwede himuong presidente sa 2028. Og maunay hunahuna sa mga tao makarangkada na nga belief sa mga tao sa to pa successful sila. Ang problema inig humanda ig miingon, wa may matandog, wa mantong ko ana oy. Dakong butang na kung unsay epektos publiko why ang mga congressmen mahigala ron mupirma basag dili questionable man ang dako ron. So dakong question pa o makaabot ba ni sa Senate o di ba kay kini mga congressmen maniid ba ni day tan-aw nila murag wa man matandog mga tao delikado man ning kalakihag atong pirmahan ng impeachment ni Sara unya wa man matarog ang mga tao mura maglaban man nagyapon sa Sara. So kung atong pirmahan ni delikado ta atong distrito basi kita pay madaot aning kalakihag. O kana mga congressmen nagkunahuna sana pero dili pa na ana gyud ka kinini ang muda og hunahuna ang mga congressmen kay gamay ra man ang distrito. Ang labing dako nga mapitaran ang senador. Muna siguruon gyud nila nga kini mga tao maka-squabble gyud ni. Kada bang ang pananaw nila kang Sara mausaba. Nya ganahan ta minimo Sara pero kurakot ni kang dako kanon nabutyag naman sa amlak. Wa man kay ayo. Na ma-discourage sa mga tao ang mga senador mo ganahan na po sila nga mobutar tong uban nga angay na ning butaran nga kanana ang i-impeach tani convicted tani i-convict tani sa impeachment kay kung ang support sa mga tao baga gyud nga wa matandog mga higala wa matandog ang ilang pagtagad ni Sara kini mga senador dili ni basta-basta mobutar dai kay madaot sa bang ila mahigalang political career mo na prangka-prangkang istorya mabitaw kini karon mga kiglan kaning prangka lang istorya no real talk lang. Gihimo ni sa House Committee on Justice. Kining tanan, lanang gihimo tanan. Samtang naa pa diha, gihimo nilang avenue. Gihimo nila ning avenue ang House Committee hearing nga ilag yung dauton si Sara taman sa ginhawa. Kay delikado inigabot sa Senate basig dili ni madaot dito na di makatarog dito labi na ang mga abogado ni Sara maka-cross examine na nigabot dito. So at least ilan ang gibumbahan daan dili pa lang sa House Committee level. Ang problema ini ron mayagyag na tanan nya dili mapitaran ang mga tao. Delikado kung ma-immune ang mga tao nagabot sa Senate mo ingon mga tao na effect ng inyong kuan.
wa na epek ng inyong impeachment. Na karon kung ilang ipugos gyud ang mga senador dito, magtan-aw man ang mga senador, asa man ang mga tao dapit ang ilang lining. Suko na ba silang Sara? Kay mo abiba man na day, mao na importante nga sa impeachment. Mo abiba ang mga tao. Kay ikaw senador dili lisod ba? Asi ato ni konbiktohon kay mo'y gusto sa mga tao. So inigdaga na to 2028, butaran ta. Kay giganahan man mga tao sa atong desisyon. Pero kung ang mga tao mulaban gyud gihapon ni Sara, bisan pa man mahigala ining unsay mga himuon nila ron sa House Committee on Justice, ang mga congressmen mismo palandaan sa plenary palandaan, questionably pa kung makakuha og 1/3 votes. O di makatandog ni ron karong adlaw. Questionably pa kung makakuha og 1/3 votes, pero under pressure ang mga congressmen malagbit makakuha. Pag abot sa Senate, 2/3 votes ang kuhaon. Naabay number sa Senate. Kung madaot nila si Sara mahigala, kung ang pagtanaw sa mga tao na ganahing Sara, sawa man day kay ayo gyud ay. Di namin nimo. Wala. Ang malagmit ang mga senador mubutar na. Kumbiktohon tani. Pero kung ang mga tao hugot gyapon ang suporta kang Sara managana ang senador indekin. Prangka pag-istorya kay ngano man kining impeachment di man gini mahigala kun ba this is a sui generis. Sui generis unique kini nga proceedings. Unique, very unique. Dili ni mo ni makumpara sa korte nga regular court. Why? Because ang regular court, ang judge sa regular court, klaro magina mahigala nga fair. Ha? Ang judge sa regular court mahigala maningkamot gyud na pag-decide sa kaso nga patas. Tan-aw ang ebidensya, nya patas mahigala ang iyang judgment. Impartial ang judge sa regular court. Kining impeachment, di man ka maka-expect ng impartial. Example, si Risa Hontiveros palandaan. Si Risa Hontiveros palandaan, gusto ko nang mudagan pagka-presidente. Doon na guna interest ko galingon. Manya maka-expect di kang Risa nga, absoluto sa Risa ni Sara. Dili ka ka-expect. So, ang judge ini mahigalang impeachment, doon na po interest mo na bang, ako kang tangtangon diha, kay gusto ko ako'y mupuli ni mo. Inana na mahigalang mahitabo. Karon, kinipon si Bungo. Ayaw ko, inas Bungo, iya pon mahigalang ikonbikto Sara. Ang mahitabo, anak, absulto na daan. Imo nang mabasa daan ba? Malagmit kini si Risa, iya ganun konbiktohon Sara. Malagmit kini si Kiko Pangilian, konbikto Sara, anak. Malagmit si Bam Aquino, mahigala, konbikto sab Sara, anak, mga kaigalaan. Malagmit kini si Lacson, malagmit. Konbikto si Sara. Si Soto, malagmit. Konbikto Sara. Pero ang uban day, di magkakasiguro. Ay, mi Marcos, di kakasiguro. Kini si Bungo, magkasiguro sige kang mulaban sa ning Sara. Ambot si Bato, kaya naman makita to. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Kining ginahimo karon, dili ni basta-basta lang hearing diha mahigala para kinini ang pagpangitag probable cause. Dili basta-basta na nga probable cause og gipangita oy. Parihara na sa hearing ba nga hearing katong kang Villar sa una o katong kang Binay sa una nga in aid of legislation ning amo na. Pero ang tinuod mahigalan tumo nga i-demolish ka gyud. Ang tinuod nga rason ni kin nga kanabang demolition job ba. Nga aron nga madaot ka gyud. So nadutlan nila kanato kato si Villar nadutlan to. Maka mga Villar mahigala pag human gyud nya human sa eleksyon, habay napuwa, nahilom ang tanan. May labot sa issue sa C5. Inumdo mo? Kantos man ni Villar, una nang gutog declare nga mudagan pagka-presidente. Sub, gitirahan gito sa maayo. Sub yung investigation. O sa mato, C5 scandal mo ni mo na, in aid of legislation ni mo. Pero di ko to, ang tuyo gud mahigala, pag tira gid man ni Villar, nga mahibawan mahigalas publiko, unsa ni man ni Villar, na mauni ang gihimo mahigala gipatuyok nitong kalsada dito sa kuan kay duna sa yuta dito sa C5 nikin. Ana daot kis man ni Villar to nadutlan gyud mga sukitig paminaw. Pagdaga niya pagka presidente pagina anam gitong iyang rating ka ubos hantod wa na. Nasikwati gyud si Manny Villar mahigala perting pagkapildihan na munbon taon. Dako ra ba kito gasto makigalan kay doon pa to si mga bata nga ipakanta-kanta niya mahigala nga nakaligo kan na ba sa mga basura.
Nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? Nakapagpamasko ka na ba sa gitna ng kalsada? Tirahan mo yung investigation sa C5 scandal, but disgrasyang rating man ni Villar. Tagak yun! Ang samay lang gihimo ato, legislative investigation in aid of legislation. Ha? Congressional inquiry in aid of legislation. Mayo kanang mga advertisement ni Manny Villar bisag si Camille Mahigal ang ngilingig kay kana si Mark Villar ngilingig kay. Si Mark tahimik lang. Ang tudron Mahigal tahimik yung kay. Asas Camille Mahigala, pertininduta kay mga advertisement sa sila. O dako kay gasto, para maka-afford man sad. Kay mga kwartahan, kay mga Villar Mahigala. Gaytirahan sa kinini ang legislative kwan, Congressional Inquiry in Aid of Legislation. Disgrasya, oy. C5 scandal ha, bumba maayos C5 scandal. Nga naman to, tungod kay, nag-una-una na siya, nahibaw-an na nga mudagag presidente. Atagak yun sa Manny Villar. Sus, ang sunod nga nag-una-una Mahigala o kanang naipahibaw na bandaan, kantos si Gigi Marbinay, ay sus. Hibaw, ano man na, dagag pagka presidente. Vice President si Gigi Marbinay, perting daku atong iyang lead, mahigala mga surveys, tanan, wa na. Binay na mahigala mo idaog sa mga surveys. In fact, naka-MCLA ko mga kigala, nabot, naka-appeal ba si Attorney John Cagulada tong MCLA nga, katong usas sa mga lecturers dito, nga medyo usas mga abogadong Gigi Marbinay, ingon na ganito, see you in Malacanang. Inana na sila ka mura sa siguro na sila ba kay at that time magod kato si Binay Mahigala perte grabiha sa itong rating ngilngig sa itong rating ganito kami sa Makati ganito sana sa buong bansa unsay nahitabo bumbahan bitog congressional inquiries Binay bumbahag congressional inquiry nadaot gitong iya Mahigalang iyang mga advertisement sa Makati, ganito sa Makati, nasikwati ganoon. Nadaot yun Mahigala. Pero kinsa may naghimo atong maong legislative investigations. Actually, kini Trillanes. Dako ni gamit Trillanes actually Mahigala. Daghan ni og mga napatagak na Trillanes. Kanang congressional inquiry. Daghang napatagak. Imagine balikan na to gamay ha. Katong kang Villar, Trillanes magaypon today. Kanang kang Binay, kisa may nakatagak atong nag-research gyud Mahigala unsa gi ilang ipambumba ni Binay. Trillanes to. Do na pa investigation Mahigala katong kang kwan General Angelo Reyes day. Trillanes to. Nga gi butangan niya Mahigala kurakot ni si Angelo Reyes taon kay di ka ka-expect ba? General Mahigala lig-on kayo nga general. In fact, mo to ground commander during sa gira dito sa kwan dito sa Camp Abubakar katong gira Mahigala sa Imail Day si kwan kay nag-cover man ta di ko kalimot o General Angelo Reyes siya maoy chief of staff at the time unya siya pag ginangunay ito as ground commander inana kangilngig to ha gubat dito Mahigala sa Camp Abubakar pero wa ka magdahom nga naghikog. Nadutlan mga higala sa attack ni Trillanes. Trillanes to gigamit ato. In fact, sa Enrile, inday kinog si Miriam Defensor Santiago, gi-attack sa nani. So, ko bitaw si Enrile. Isas Miriam gani. Giinan gani, ikaw attack dog ka gyud. So, moingon ka mga higala, doon ay record, mahigala, ngilngig nga record og kananaang pag-demolish mahigala Trillanes, tinuod na. Na karon ang pangutana ino makaduot ba sang BP Sara? Mao ni ang question. Straight to the point. Kaya sa una mga naagian mga higala iya na gihimuan mga higala mga inani nadutlan man gyud niya. Ang grabeng nadutlan mga higala kadto sa Angelo Reyes, mabita tong suko tong pamilya ni Angelo Reyes day. Suko sa Trillanes ay. Kay kadto sa Angelo Reyes, di ka magdahom no nga general siya mga kagalaan, pero grabe di ka emosyonal. Mao bitaw di mo masabot ang tao no nga unsa kalig-on sa tao ba? Akong tanaw gitong Angelo Reyes, lig-on yun. PMER ko to.
Unya, naka-eskwela pa tos gawas, mahigala sa military nga kwan. Pagkahuman ni General mahigala sa Armed Forces of the Philippines, Ground Commander, atol mahigala sa Camp Abubakar nga gira. Pag-attack pa mahigala ron kay doon investigation sa Armed Forces of the Philippines, mao ni mauna, sus nadutlan mahigala si Angelo Reyes, oy. Wa sa makadawat mahigala nga inana gihimuan sa istoryan Trillanes, wa sa kadawat makagilan ni adto sa sementeryo didto sa mahigala sa lubong sa iyang inahan at tubangan sa lubong sa iyang inahan nagpusil sa iyang kaugalingon kuyawa tong numdum ka day nga naman emosyonal man dito nga general abi nimo bagkuan ba emosyonal natandog siya pero katos General Garcia kurakot nun dako General Garcia day numdum ka General Garcia nga mo in charge sa mahigala sa ilang mga logistics magsige lang ngisi-ngisi ay wa gid dutle controller mga higala sa Armed Forces. Minilyon tong kwarta to mahigala. Kawatan tong Garcia ha. Pati kawatan na to. General Garcia. Sabay first name itong General Garcia day. Controller mga higala sa Controller sa Armed Forces of the Philippines. Pagkakawatan na lang ito noon. Sila to uban na mahigala daot ni Trillanes pero si Garcia sige lang singi wa dudutle. Baga-baga itong naong sa niya ka, bahala nagkawatan siya mahigala, yag-yag na tanan. Huwag ginut nito si Garcia. General, limot ko na, isa first name itong General Kwan. General, basta controller siya sa Armed Forces of the Philippines. Carlos, no? Carlos Garcia. Siya controller. Sila man itong ubanan ni Kwan, Angelo Reyes. Kantong yung kurakot si Carlos Garcia. Pagkakawatan na itong Garcia, ha? Unya sa iyang kakawatan, magsigilag ngisi, di marutlan bagkon ba? Bagag naong. Buhi pa hantod doon ang bagag naong. Unya sa natabong Garcia day, ninegosate pa pagkasunod. Muro nagkagawas sa mga ni. Kay inyo masa ako lang iuli to kung kinawat, di po mauli tanan, pero ako lang iuli ng certain kuan ana. Nya ni himo mga higala og compromise agreement. Pero sa Angelo Reyes wa gyud nagpinutong man sa Angelo Reyes. So sa iyang pagpinutong ni adto mga higala sa sementeryo at tubangan sa pantiyon sa inginahan nagpusil sa kaugalingon namatay. Suko ang pamilya mga higala ni Angelo Reyes kay Trillanes may nagkaamom. Straight to the point. Nya lain pa mahigalang na impeach kadto si Corona mao gyapon. So may record ni kini Trillanes ngingilngig ni. Ngilngig ni higala namatay po sa Corona mga higala kay wa po sa kadawat ba nga mao sa to kato style atong Corona mao sa gyapon gamitan tog ang transaction bitaw nga murag amlak bitaw na daikin nga mao ni ang transaction mo na pero dili gyud mo actual. In fact gi absilto mas Corona sa sandi kuan na day Sandigan Bayan dito sa impeachment court gi konbikto siya. Sus mo namatyan po tong Corona kay murag nasakitan sa siyang dughan ba wa to maghikog pero more na stress siya mga kagalaan. Pero ang namatay yun naghikog kadto si Angelo Reyes. Tanawa rin niyo, kinsa may nagbangga ni Angelo Reyes, si Trillanes. Dutlan. So, akong balikon, kanas binay na dutlan. Si Angelo Reyes na dutlan. Ang question karon si VP Sara madutlan ba? Straight to the point. Mo na dakong question. Kay kiniron, ikaduhang hugna na ni. Ang pirmirong hugna, mahigala. Kadtong Quadcom. Mo to'y pirmirong hugna, wa man gimudutli si VP Sara. Kani karon. Madutlan ba kay karon? Dabi na karong adlaw dunay last nga hearing, last na baka ni nila kay mamay lang giingon. Madutlan ba or dili? Mo ni dakong question. Kay once mo ubos ang rating ni VP Sara, material man na mahigala para sa mga senators. Kanang mga senators mutan-aw man na og asa dapit ang dapig ang mga tao. Kay kana gud mga higala mo butar sa nila in 2028. Straight to the point. So mutan-aw sila ron. Mawita na, doon ay mga surveys, tanawonon sa ninyo mahigala ang mga surveys, ug hain na nagsultig tinuod asan dili. Kaya doon naman po, manggawas naman yung mga survey, bisag unsa lang ang survey, indikin nga mga, itaas ang rating ni Kuan, ni Mubo ang rating ana, na ang mga tao gusto nang ma-impeach si Sara, base sa survey. Ang pangutana, unsang survey ha? Na kini mga senador, dili man ni mga astute politicians na sila. Mo presumta mahigalang suito nas politika sila. Di ni pwedeng i-mislead ni mo. So maniid ni, kung asa dapit ang pulso sa katawhan. Unsa may pulso sa mga tao? Because kanang pulso sa mga tao mauna mga higalay mo define
sa imong political career in the future, mga sukid tigpaminaw. Mao ni tinuod. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Straight to the point. Na atong pagtagad mga kaigalaan. So karong adlaw mauni ron ang pagpahigayo na sa House Committee hearing, House Committee on Justice, mga sukid tigpaminaw. Onya atong bantayan na mga kaigalaan, doon ay nag-chat na ko diri nga kadto si Angelo Reyes. Worried siya sa iyang kinabuhi ug sa iyang safety. Kamista dito ni Kwan? Si Kwan Garcia, no? Garcia, usa ka PMER to, mista to ni Ping Lacson ug ni Hunasan, o mao ba? Okay. So mo tong hitabua day mga sukid tigpaminaw, no? Kani si Garcia mahigala, Garcia ni siya nga Kwan, General Carlos Garcia. Lahi tong presidente ha nga taga Bohol nga Carlos P. Garcia to. Kadto may gala si Major General Carlos F. Garcia daw day. Ato lang isiguro ng iyang apelido mga higala kay ang kanang middle name. So kadtong taga Bohol nga presidente sa Pilipinas, Carlos P. Garcia. Kadto mga higala si Kuan, Major General Carlos F. Garcia. Sus, kawatan na tong Garcia ha mga higala. Unya sa iyang kakawatan, baga gyud tong tawhan nagdagway, di gyud mo Kuan. Wa gyud mga kagalaan matandog, kay sige lang ngisi-ngisi. Pero si Angelo Reyes kay labihan man kaputong, murag seryoso kayo, sus natandog gyud in taon mga sukid tigpaminaw. Paita mo to na matay gitaon to mahigala si General Angelo Reyes naghikog atubangan sa pantiyon sa iyang inahan. Straight to the Suko point. kang pamilya Trillanes may lagi pasanginlan mga higala kay mo man to nag-expose sa itong panahon na. So kini Trillanes daghay nadutlan ani. Kadto si Binay nadutlan, kadto si Angelo Reyes nadutlan. Pero kini si Sara ron madutlan kani mo na kong question. Straight to the point. Kay nadutlan mga higala katong uban nga iya nagi nadutlan man gyud niya. Nadaot gyud ilang political career, nadaot ilang kinabuhi. Pero kini si Sara ang unang hugna katong Quadcom wa kadot. Ang pangutanan dako ini ron kining mahitabo mga higala nga ikaduhang hugna ron sa impeachment mahigala madutlan ba si Sara o dili ba? Muna dakong question. Kay karon mga higala og sa House Committee on Justice pa lang di gani makatandog ni. Wa na murag makaingon ka wa na. Maka-question pa ganitag moabot maka sa Senado ni kay sa mga congressmen ani day labi pa og kwan medyo maduduha magpirma aning uban. But considering nga 1/3 votes lagi kinahanglan, malagmit nga mapasa gyud ang articles of impeachment ngadto sa Senate. Pero pag ingon mga higala nga kanana ang kuan, makonbikto ba sa Senate, that's another story. Kay kanang mga senators mahigala mat-an paspinya na sila Di na basta-basta mahigala madalang. Kung imong ihapon ang number mahigala kinahanglan makakuha kag 16 votes aron makonbikto si Sara, ang pangutanan dako naa ba sila number ana? Straight to the point. Wa di gani kakakuha na nga number na absolto si Sara. Og maabsulto si Sara makadagan by 2028. Og makadagan by 2028 bawas na gini. Disgasta sa flood control ining kalakihan. Na ang sunod problema ani ron, kung ang support sa mga tao ligon gyud nga kang Sara, bisa pa ilang ipugos o konbikto, ibutan tanan pwede man day nga ang support sa mga tao Sara gyud. Pero ilang i-convicto kay dunay pressure. Ang dakong problema ni ron kay si Sara di kadagan but maka-endorse man. Di na pong laing problema. Dili makadagan pero maka-endorse. Dili makadagan pero maka-campaign ngadto sa makakuyog-kuyog. Ibutang ta si Basti lang mo iyang padaganon. Ibutang ta lang. Medyo lahi gyud Sara o si Basti. Muna nga o matanggal ni Sara medyo lahi gyud. Si Basti lahi magkaliber ni Sara. Pero ibutang ta lang. O ma-impeach o makonbikto si Sara di kadagan pero maka-endorse. Og asa si Basti mo kuyog-kuyog og maoy mo endorse, dakong butang laban na day. Kana kung ang mga tao kumbinsido sila nga laban gyud lang Sara, pero og mabaho si Sara, dawa na effect. Pero kung moingon sa gidaog-daog yung mga Duterte, ilag yung ikonbikto bisag ang ebidensya dili kuan, musamot ang mga tao mulabang samot. Musamot og laban. Unya iniglaban rally ni Sara di kinahanglan mahigala nga ang mga tao imong patapukon nga kuan na taga-ag snacks di mutapok na daan pagkahibawong naasara dito na si Basti na mutapok na day mga tao mo na kuyaw kay kana gumudagan ka unya igdagan nimo abot sa kalugar nga wa gi mutambong nimo sa imong rally.
Naiuban mahigala imo pang paisnakon di gapon mo tambong. Mukaon lang dito dako na baghaba niya man mulakaw lang. So man bantayanan sa mga senators. Kay og ilang ipugos pag konbikto si Sara bisan og ang ebidensya dili gyud mo tumbok niya unya ang mga tawo ang support na agyo Sara pero ilang ipugos sa konbikto pwede di kadagan pero magka-endorse man. Di ang sunod presidente ibutan tayo sunod presidente Duterte gyapon gukod lang gyapon. So ang uban na naman nagana gyud nya di lang tayo nahinay lang siguro taan ning kalakiha kay more delikado man taan mabawsan ta sunod. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.